Kaniadtong Nobyembre 5, 2025, sa dihang nilurang na ang bagyo, dali nga miresponde ang BFP Mandawi City aron ilunsad ang operasyon sa pagluwas sa mga residente nga natrap sa baha. Sa ilang pagkahiusa ug kaisog, gipahigayon nila ang sunod-sunod nga rescue operations sa mga critical nga lugar sa syudad gamit ang rescue boats, PC ug life vest aron maluwas ang mga pamilya nga napalibutan sa tubig. Bisan pa sa delikadong sitwasyon ug risgo sa ilang kinabuhi, nagpadayon ang operasyon hangtod sa pipila ka mga adlaw aron masiguro nga walay mabiyaan nga residente. Daghang pamilya, lakip na ang mga bata ug tigulang, ang ilang malampusong naluwas ug gidala sa mga evacuation centers nga giandam sa lokal nga kagamhanan. Human sa kaluwasan, padayon gihapon ang Mandawi City Fire Station sa pagpanguna sa mga post-rescue operations. Lakip na ang relief assistance, distribusyon sa tubig ug pagkaon sa mga evacuation sites ug clearing operations sa mga lugar nga naapektuhan sa baha. Kini nga mga inisyatiba nagpakita sa tinuod nga espiritu sa serbisyo publiko, ang pagtabang dili lang sa panahon sa kalamidad, apan hangtod sa pagbangon sa komunidad. Sa pagkakaron, nagpadayon ang BFP Mandawi City sa 24/7 monitoring ug response readiness. Andam motubag sa bisan unsang emerhensiya, samtang nagpadayon ang rehabilitasyon ug pagpangandam batok sa umaabot nga mga kalamidad. Ang ilang aktibong paglihok ug dedikasyon sa katawhan maoy nagpamatuod nga ang serbisyo sa BFP dili lang trabaho, kundili usa ka panata sa kaluwasan ug paglaom sa Sugbo. Human sa pagbiya ni Bagyong Tino sa probinsya sa Sugbo, nagpabilin nga makita ang dakong kadaot ni ini, labi na sa syudad sa Mandawi. Apan, taliwala sa kagubot ug kasakit, mibutho ang kadasig ug kaisog sa mga kabumbiruhan sa Bureau of Fire Protection Mandawi City, ubos sa liderato ni Fire Chief Inspector Alvin A. Torion, City Fire Marshal. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini inyong alagad, FO1 Arjim San Antonio Mendaros.